Sayo nga gipanghaturan og tag-usa ka sakong bugas nga tag 25 kilos ang sulod sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province ang mga pamilyang nabahaan kagahapon Nobyembre 17. Ubay-ubay sab ka mga pamilya ang kasamtangang naghikling sa Maribulan Covered Court, Barangay Maribulan kag ipanglunupan og tubig baha ang ilang mga balay nga duol sa Buayan River. Gawas sa bugas nang hatag sab og school supplies sa mga bata nga naa sa evacuation area. Una nang giatiman sa mga personahe sa Philippine Red Cross ang mga bakwit sa Maribulan Covered Court kagabi pinaagi sa paghatag og hot meals. Doon na say gihatag ng serbisyong medikal sa mga internally displaced individual sa mga designated evacuation area sa lungsod ang mga personahe sa Alabel Municipal Health Office. Nagbuntar sabdayon og mga modular tent alang sa mga pamilya nga naa sa evacuation areas. Gihatagan na og direktiba ni Mayor Vic Paul Salarda ang Rapid Damage Assessment and Needs Analysis Team og MDRRMO nga susihon ang sitwasyon ug mohatag dayon og report sa mga naapektuhan nga panimalay, naguba ang mga estruktura, mga kaumahan nga gilampor na sa baha, ingon man ang mga nag-iya og hayop nga naperwisyo sa baha kagahapon. Doon na nasay mando si Salarda nga padalhan usab og hinabang ang mga internally displaced individual nga naa sa Alabel Municipal Civic Gymnasium ug Dato Abdullah Tundog Elementary School sa Baluntay. Luwas ug maayo ang kahimtang sa mga bakwit nga naapektuhan sa flash flood. Sa report sa Alabel MDRRMO, ana sa 31 ka pamilya kun 102 individuals ang apektado sa baha sa Lower Bayan, Barangay Maribulan. Ana sa 55 ka pamilya kun 185 individuals ang gikan sa Purok Fatima Lower ug Upper, Sasi Baybay, Barangay Maribulan. Samtang 77 ka pamilya kun 296 individuals sa Purok 8, Barangay Baluntay. Ang mga naisgutang lugar usab duol sa Buayan River. Ang nasinating kusog nga pag-ulan sa Alabel ug sa mga kasikbit nga lungsod dinala sa Intertropical Convergence Zone. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.